Straight to the point. Now, sa pikas bahin mga kaigalaan, kining nagkalapad na ron ang mga nanawagan labot mga higalas pagparesign ni Presidente BBM. Ang uban, morale mga higala, tuyo nila BBM resign. Marcos Jr. resign. Ang uban po, morale, kay gusto lang mahigalag transparency. Ang uban, morale, kay gusto lang sila mahigalang mo demand o dugang investigasyon o dugang accountability ining mga tao nga mao mga higalay responsable ning atong mga flood control projects nga wa magkadimao. Straight to the point. Murag manghod-manghod sa BBM resign. Sama mga higalas gibuhat atong Iglesia ni Cristo nga nihimo sila mahigala sa ilang rally pero dili Marcos resign. So ang uban Marcos resign, ang uban dili Marcos resign. So muna nga ang uban mo marcha, ang katuyuan nga ipadayag mga higalas katawhan ang ilang gibati labot ini mga panghitabo karon. Og buhan makamatngon ang gobyerno nga murag kuwang pa siguro ning inyong gihatag namo nga kunuhay silutan flood control taga Region 4 raman. Gagmay raman kay ning mga isda ha? Puno-punuin niyo dagko-dagkong isda may na lang nga uli-ulian ning mga tao. O grabe ang bulog sa mga tao karon. Nga morale, makunahon na as BBM nga imbisigaron talaga nagtinuod. Taga-imig dako-dakong isda buhan, maulu-uluhan ng mga tao ba nga maulian sa ilang gibati taon. Straight to the point. Labi na mga taga-Sugbo. Pero mo lagi na, gawas ini mahigalang doon na karoy mga panawagan, di man na malikayan mahigalagi pangutana po nila ang Vice Presidente, doon ay nangutana, unsa man karede si Vice President Sara Duterte, pananglitan lang kung mo resign yun si BBM. Pananglitan lang. Kay mo ba ni, ug ato na bang hisgutan mahigala ang mga presidenteng nangatangtang sa Malacanang, kadto si Marcos Sr. Natangtang man to mahigala, pero ang nipuli at the time si Cory Aquino. Kay snap election man to mga sukid di paminaw. Unya, daog man Marcos sa ihaps kumilik, pero ihap mahigala sa Namfrel, ihap mahigala sa simbahan, daog mas kure. Nagkagubo to mga sukid di papinaw. So natanggal si Marcos Sr. apanipuli si Cory Aquino. Straight to the point. Lain mga higalang natangtang sa Malacanang kadto mahigala sa Irap. Pagkatangtang ni Irap puli si Gloria. By succession tong kang Gloria. Nya karon sa dihang si Gloria di mo kalimot ha ang korupsyon panahon ni Gloria in City scandal. Perting grabihas ang corruption at the time. Ang mga tao, ang question na kadtong mga tao kung pananglitan si Gloria manaog, kay mao man to'y demand nila nga panaogon si Gloria, ready ba snuli nga mahimong presidente? Straight to the point. Di balik kaya ng pangutanaha yun. Muni karon, doon ay hypothetical question. Kung pananglitan mo resign si BBM, ready ba si Sara? Sige, pangutana Sara mahigala. Pagpangutan ng Sara, unsa may angay tubag ni Sara? Nitubag si Sara mahigala nga, ready siya. O panalitan mo resign si BBM. Actually, kining pangutanaha mga kaigalaan, natural ni nga pangutana sa media, natural ni nga pangutana sa mga tao. Kay mo na mahitabo karon, di ana may expose saldi koron. Nya murag ang mga tao mahigala og di lang gyud sad tantong kasabot pa mga tao, di man pwede mahigalang ma-underestimate nimo ang ilang understanding. Nga kining mga expose mahigalang saldi ko, kung imong tan-awon mahigala, naamay kamatuuran. Dili po hinoon tanan, apan dunay mga portion din nga doon na po'y tinuod. Kada landang 100 billion nga insertion, permiros lakson mingon, dili na illogical sa na kayo na amay nip, nga nung mga man sa Baycam. Karon pag yung saldi ko, ikaduhang video, manang tagtanaw ko kining saldi ko, may iyan ang strategy nga, di niya itibuok yun, iyang giputol-putol. Sa pagputol-putol, dipinsa sila mga higala nga dili na mahimo, kaya na may national expenditure program. Naaman na sa net, nga nung kinahanglan pa man nga kuan. I-add to sa Baycam. Sus, ni padawit na si saldi ko ikaduhang video, nga tuan sa naamay resibo, naaman mahigala ang lista,
sa mga projects nga maunay basihan sa ilang insertion. O to ingon si Lacson na pagkasunod, ingon si Lacson, tinuod ay naaday 100 billion pero agoy labot sa bongbong katos Bersamin og si Pangandaman sila. Tulin pas manatan si Lacson mahigala nakakonklud. Wa kuno labot sa BBM. Wa pa gani isa mangbisigar mahigala sa Blue Ribbon Committee ha. Wa pa gani niya mapaminaw mahigala ang mga tao nga naa na sa Malacañang. Alter egos presidente wa pa niya mapaminaw. Paspas mahigala ingon siya matay ilang gitan-aw na ang gidituod. Di ba na ikalimod ka naman sa record nga may 100 billion mahigala nga insertion. Isa na ay insertion pero way labot sa BBM. Paspas kayo ha. Kanya ingon siya ang labot kinis Pangandaman o kini si Undersecretary Adrian Bersamin kini sa Ulaybar Jojo Cadiz. Wa pa nila mapaminaw mahigalang side nila in town. Unya si Lacson wa ba kani paundanga si Lacson daykin sa ilang Blue Ribbon Committee day. Kay ang isulti ba yung Saldico hasta karong latest nga video Saldico ingon siya na ay investigation sa sibuyas. Na ay investigation sa bugas pero gitawgan man nga ayaw kay kang Lisa Marcos na igsuon ng Lisa Marcos si Martin Aranita mauday mahigalay nagkontrol sa dana. Itawgan dito undangan ninyo na. So kung imo na i-check mahigala doon na ba investigation sa sibuyas nga nakalit og undang? Naaman. Na ba investigation sa bugas nga nakalit og undang? Simple kay ba nimong i-counter check? So kining pamahayag ni Saldico bisag kung saan nimo guba ang credibility, criminal man Saldico, di ba na santo sa Saldico, pero doon ay mga portion diha nga kanan niyang gisulti, doon ay kamatuoran. Straight to the point. O nga ni Angkon Lacson nga, tinuod ay itong 100 billion, oy. So mana karon nga doon na gimangutana sa Vice Presidente o panalitan mo resigns BBM ready ba ka? O sa may tubag Sara, ato paminaw ng tubag Sara ha, diaw. Sige ko no, names. Okay na ka di names? Okay na, kini. Sige. Okay, audio. Of course. Of course. There is no question about my readiness. Pinesenta ko sa inyo yun. Ang sarili ko at alam ko na first in line ako sa succession. Wala nang tanong doon kung ano ang gagawin ko. Yun ang mandate sa akin ng Constitution. At alam ko yun nung ako ay tumakbo. At binoto ninyo ako as Vice President knowing that I am the first in line. Okay, sige. Of course. Asahan kamay lang. Of course. So ipangutana siya, ready ba ka? Panalitan mo resigns BBM. Tubag Sara, of course. Kanang tubaga sakto ba na o dili? Muna'y pangutanan dako. Pero muna'y kung ingon mga higala, balik ka rin names? Kano ka tubag Sara? Of course. Sige names, balik names eh. Of course. Of course. There is no question about my readiness. Pinesenta ko sa inyo yun. Ang sarili ko at alam ko na first in line ako sa succession. Wala nang tanong doon kung ano ang gagawin ko. Yun ang mandate sa akin ng Constitution. At alam ko yun nung ako ay tumakbo. At binoto ninyo ako as Vice President knowing that I am the first in line. Okay. So mo ni ang pamahayag ni Sara, tubag Sara sa pangutana. Nya, di ko reaction po si kanang Claire Castro, spokesperson sa Malacañang. Ato paminawon sa Claire Castro mga higala be. Okay, names. Go ahead, names. Asam tungod yo kani. Kahapon po sinagot ni VP Sara Duterte ang tanong kung handa siyang maging Pangulo sakaling magbitiw si Pangulo Marcos. Ang sabi po niya, and I quote, "There is no question about my readiness." Does the President have a message to the Vice President expressing her readiness and willingness to take his place? Handa na po siya maging Pangulo kapag ka po nawala or natanggal ang Pangulo sa pwesto. Tama po ba yon, Sir Ivan? Yun po ba ang sinabi niya? Handa siyang pumalit sa Pangulo kapag ka nagbitiw. Ang tanong din natin sa taong bayan, handa na po ba kayo sa mas marami pang Mary Grace Piatos? Unang-una po, ang Vice Presidente,
Hindi acceptable. It is not acceptable for a vice president to anticipate the resignation of the president. Presidente na pinagsisigawan nilang bumaba sa pwesto. This is definitely a form of political destabilization. Pinapahina niya ang public confidence ng tao sa administrasyon. And those words contribute to the climate of uncertainty and crisis. Kung handa siya, makikita po natin, nag-anticipate siya na mawawala ang Pangulo. Yan po ang balak nila. Yan po ang nasa isip nila. At yan po ang ginagawa nila ngayon. Kahapon po Okay. Straight to the point. Sa mga ni mahigalang tubag ni Claire Castro. Kini ko mahigalang pangutan na ngadto kang Sara. O kinis Claire Castro mahigala paspas man ni mga kaigalaang inigtubag mahigala witik pa siguro dayon no. Mo na gan law attack dog siguro si Kwan Claire. Doon naman po siya mahigala katarungan. Pero kini Sara Duterte god bisag kinsa mahigala ibutang sa iya pod mahigalang side ba. If you were in the shoes of Sara Duterte, how would you answer that kind of question? Ha? Siyempre, Vice Presidente ka. Kung pangutanon ka, ready ba ka kung panalitan mo-resign ang Presidente? Kana sa nga pangutana o pangutana na gikan sa media mga kaigalaan, imo ginantubagon either yes, you substantiate your answer, no, you substantiate your answer, or muno comment ka, pwede sad, pero ang mga tao anak nga maminaw, daagyo sa ika-comment, ay lahi magunta mahigalag opinion. Kaya kini og sa korte pa ni pananglitan pwede mo tanim objekan objection your honor hypothetical question. Pero wa man gutas korte. Unya lisod pa pud kay nagimong gamitan anang bugada man ni Sara. Anga magimo yang gamitan na inanang pangutanaha og iyang inyon paingon nga dili ko katubag hypothetical question na medyo lain paminawon po sa mga tao day. Lahi na ang line of questioning god og tuwa ka sa husgado og di akas publiko medyo dunay dakong kalainan kay kadto ka mangutana sa korte daghan may mga technicalities god kanang question na pananglitan kung sa korte na ipangutana kung mag-resign ang presidente ready ba ka objection the question is hypothetical pwede pero kani mo god ang pangutana dili mo sa gawas korte so either mo tubag si Sara ana unsa may pinakasaktong tubag ni Sara mo kuan ka gyud bisag kinsa mo inaasa sa side ni Sara may galamong tubag ka unsay angay nimong itubag unsay sakto nimong tubag kining tubag ni Sara sakto ning tubaga ang angon sa man pagtubag nimo balik ko na hypothetical question na o sa husgado pa na pwedeng di tubagon pero kay media may nangutana mabati man sa kanag mingon kay di ka mo tubag so ang tubag niya of course mo guna yang gidaganan Vice Presidente o gibutuhan sa mga tao ready siya. By succession, may gala, automatic under the Constitution, siya maoy mo puli, pananglitan. Unya niyang background na mayor naman is Davao. So, kanagong mayor ka mga kaigalaan, local government unit, gitawag ka na mahigala og local chief executive. So, kasabot nga manager naman kadaan sa usa ka syudad. So, kana mahigala, gamay mahigala nga area lang na. Kung presidente ka, mura pabitatos Duterte ka nito, papatawag lang sa mayor. Ayan lang kung tawag ka presidente, mayor lang. Mamaor mang function. Nidako lang ang presidente. So, pangutana, ready ba ka? Kanang tubag ni Sara, nasakto na. Ang mo tubag, ang bingon Sara po, dili ko ready. Nasamot, naghamo komentaryo, tanawa, dili ready. So ikaw may Sara tubagon na gyud nimo nga wa kay daghang considerations unsa ba ning akong tubag mo ibas ba ko nagdili wala na unsay pinaka tubag nga naa sa imong kinahiladman sa imong kasing-kasing ug unsay tinuod nga naa imong gibati sa maong question tubaga kay talo ha umutubag Sara mahigala nga of course ready ingon si Castro dili na maayo nang kuan na tubaga nagitubag pa Sara nga dili ko ready. Asa mo tatanawa dili lagi ready bosa dili mo science BBM kay di gid ready. Naon sa kalakiha mga sukitig paminaw. Labi pag moingon no comment. Anana dili ready kay ngano no comment.
Mao na giingon og sa tagadalagit pa og tumindog pite og lumingkod pite. Amay pay lumigid. Sa pangutana to katong tubag ni Sara sakto ba correct? Correct. Ang amang iyan tubagon mahigala nga dili ko ready. Uy, anong dagan makag-vice presidente hindi ka ready. So ang tubag nga of course sakto to pero mo lagi ang tao gud man komentaryo pero bisa kung say tubag nimo yes or no na ang magina kanunay. Diba? Imo lagi buhaton nga unsay pinaka tubag nga gikan sa kiniladman sa mong kasing-kasing. Mo itubag bahala na nang uban. Kano nang pomingon sakto. Nang pomingon dili maong tubaga dili kwan. Pero ako may pangutan-on, nasakto bang tong tubag? Nasakto. Kay di man ta korte, kay na korte pa to, objectionable tong pangutanaha. Objection. The question is hypothetical. Ha? Pero di man ni korte. So, imo nang idol, tubago ni mo yes or tubago no. Nagtubago ni mo og no, the more nga ma-bash ka. Tubago niya yes.